Good afternoon, Father. Good afternoon. I am Professor Myrna Cinco Aldion, a teacher, a professor in a Catholic school, and I am a member of a big community, the Bukas Loob sa Diyos. Father, I'm sure you are familiar with it. A part of our teaching is when we pray, we are encouraged, Father, to pray in tongues. So if you cannot do it, kung sa may mahitabo na mo, wala dahil gidawat sa Ginoo because we are encouraged to pray in tongues. Now, some of our members, when they pray in tongues, magsyagit naman. So my interpretation there is, dili na sa Ginoo. I don't know, Father. Please enlighten my mind regarding this matter. Thank you. Sakto kay ka. Kinasaktuhan. Kana bitaw mawa na sila kaugalingon, divine possession na siya. It is the demonic speaking in tongue. It is a demonic speaking in tongue. Now, mo nang kuan kina, delikado kay na. Mo nang mas maayo pa, na normal na gud yung prayer. Kanong dunay tinuod yung speaking in tongue. Tinuod yung dunay speaking in tongue. Pero kung inyong pangayuon gani ang speaking in tongue, there's something wrong with us. Kaya ang gift, di na angay pangayuon. Sabi na ang extraordinary gift. Ang ordinary gift, pwede na ito pangayuon. Ang speaking in tongue, extraordinary gift na siya. Revelation chapter 12 verse 1, di angay pangayuon ang extraordinary gift of the Holy Spirit. Yadi po na workshopan, no? Na may uban mag-workshop. No, workshopan na mag-speaking in tongue. Naggasa mo na sa Ginoo. Nag-workshop din mga apostoles, wala man. Unang, ang mga apostoles, nagsulti dyan sila laing pinulungan. Gano man, present ang different nationalities. Taga-Italia, taga-Espanya, taga-Roma. Ya pagsulti na naglaing pinulungan, ang pinulungan doon sa Italia, ang ilang gisulti. Nakasabot sila. So, ang mensahe sa Ginoo, nasabtan. Diba? Kay present man ang different nations. Nga karon puro ta Bisaya, nya mag-speaking in tongue ka para asa man. Naday Italia, taga-Italia. Unya ingon San Pablo, aminaw si San Pablo. Ingon San Pablo, kung doon naman gani magsultig laing pinulungan, duha or tulo lamang. O kining duha o tulo, 1 Corinthians chapter 14. Basahan ang the whole chapter. Ni acknowledge si San Pablo sa speaking in tongue. Doon na yung authentic speaking in tongue. No. Na controversial ba ko ini sa Cebu, no? Ako na ipasabot ha. Tinuod niya doon na speaking in tongue. Pero gihatag lang na sa pipila. Dili sa tanan. Yung sa San Pablo, duha or tulo lamang sa atong pagtigom, duha or tulo lamang ang magsultig laing pinulungan. O kining duha og tulo, dili magdugan og sulti. Magbanos. Muna'y Catholic speaking in tongue, sis. Ang gihimo sa kadaghanan is Pentecostal speaking in tongue. Magdungan. E para asa man ang dungan, makasabot dita. Kitawag na sa spiritual pride kung magdungan mo. Ganong pahunungo ni San Pablo, magbanos-banos silang sulti. Ganong magbanos-banos silang sulti, aron masabtan ang mensahe nga gikan sa Ginoo. Padanglitan, wala gani kay control, kay ni kunsad na nimo ang Espiritu Santo, itawag na siya divine possession. Di mo control ang Espiritu Santo nimo. Hindi siya mulabot sa imong intellect. Yang uban kay nawa naman. Gitawag na siya, sister, og divine possession. Sa mga kauban nato nga exorcist. Munang delikado kayo. Pinaka-delikado. One time, usak ka membro o mga religious organization, matanon, pangayo si Espiritu Santo dong. Pagpangayo na nasa gift of tongue. Language yun, di yun pataka. Language yun. Na-amaze ang tibok grupo. Yan doon na po sa gift of healing. Hikap niya nimo sa imong agtang tumba ka na yun. Gift of healing. Speaking in tongue. Gift of speaking different languages. Ibaw mo, ang maong batanon, grabe siya power, di siya kaduol sa ako, sister. Pugnan siya pagka, ato na po sa Cebu, kaya taga Cebu man, okay, nagsunod siya sa ako, madung siya muduol na ko, muatras lang ang iyang, kalit lag atras ang iyang
tiil. Pag deliverance na mo, daghan kay nyawa. Ang nihatag nag-home sister, the preternatural gifts. Nakabatay mo ha? Preternatural healing, preternatural charism. Kaya ang demonyo, ang preternatural beings, doon na po yung pseudo-charism, pseudo-gift, pseudo-healing. Manay bantayan na nato. Aron sureball jod asa ta dool sa atong kaparian. Amen?